Giobserbar karong adlaw sa simbahang Katoliko ang Miyerkules sa Badlis o Ash Wednesday sa simbahan sa St. Therese of the Child Jesus sa Barangay Lahog ning Dakbayan sa Sugbo midagsa ang mga tao aron magpabadlis og abo sa ilang agtang. Nahibalik na sa naandan nga pagpabadlis og abo sa agtang inay nga ibulibod sa ulo niadtong panahon sa pandemya. Sayon ini gilibka sa Archdiocese of Cebu ang Orasio Imperata batok sa COVID ug gihulipan og litany of gratitude sa pagkalingkawas na sa katawhan gikan sa pandemya. Ang abo nga gigamit sa pagbadlis sa agtang sa mga tao gikan sa lukay nga gisunog. Ang San Pedro Calungsod Parish sa Barangay Pulang Bato sa Dakbayan sa Sugbo mihimo og pagsunog sa lukay kagabii nga maoy gigamit sa pagbadlis karong adlaw. Ang Ash Wednesday ang sinugdanan sa 40 ka adlaw nga Kwaresma o Lenten season. Ang mga magtutuo giawhag nga maghimo og pagpuasa ug abstinensya apan walay labot ang mga bata, mga tiguwang nakaayo ug ang mga masakiton.